turista nga hapon nga mibisita sa Manila ug misakay og taxi aron lamang nga makasuroy siya sa tibuok syudad sa Manila. Sa dihang dunay may overtake nga sakyanan nga Suzuki. Ang hapon mingon ngadto sa driver, "That is Suzuki, made in Japan." So mitando yango pod ang driver nga Pilipino. Pipila usab na pod ka minuto ang ilang taxi na overtikan na pod og sakyanan. Mayon na pod ang hapon, "That vehicle is Mitsubishi, made in Japan." Nakabantay na ang Pilipino nga driver. Apan nagpadayon gihapon ang ilang kulo ka bildo. Sa pipila na usab ka minuto ang milabay, na-overtikan na pod sila og sakyanan nga Toyota. Mingon na pod ang hapon, "That vehicle again is made in Japan." Suya na kayo ang Pilipino nga driver. Sa pagunong nila sa iyang hotel balik, nahitbulong natingala pag-ayo ang hapon. Kay taas na kayo ang rate sa yahang bayronon. Walay nahimo ang Pilipino nga driver. Iyang gitudlo o gipukpok ang iyang meter reader og miingon siya, "This meter reader is made in Japan, very fast." Kalusot pod ang Pinoy, no? Nakapanghambog pod ang Pinoy, no? Mga igsuon ko diha ni Kristo, seeking human attention is a fundamental need. Ang pagpangitag atensyon, panginahanglan matag usa kanato. Dili lamang gani human being, even animals are seeking attention from us. Kung mahilig og alaga og pusa, no? Ang mga meow sa mga iring tells you that they are seeking attention. The barking of a dog tells you that they are seeking attention. Labaw na kita as human beings, we also seek attention. Ang hilak sa usa ka bata, no? Calls for attention from a mother. Even ang sama nagtiayon nga panag-uban, ang mga langi-langi matag usa ka ninyo, di ba? It tells that you are seeking attention. Or possibly ang walay puas nga yaw-yaw sa usa ka asawa, dili lamang kay tungod kay yaw-yawan na siya, apan ang tinuod, your wife is seeking attention. Tama ba na mga asawa? Ha? Kaya naman po ibang bana, palingog-lingog naman po. No? Pero kung inyo nang tagag attention, muhilom na ba? No? O mo smile na lang. So, seeking attention is a human fundamental need. Matag usa ka nato nang inanglan ni ana. Ang pag-ampo usab nato may igsuon is seeking God's attention. Prayer is seeking God's attention. Tinuod daghan ang mga nahibaluan natong definition about prayer. Usa ni ana, prayer is our communication to God. Ato ang pagkighinabi, no? Our conversation, our relation to God. But beyond that communication, relation, prayer is actually seeking God's attention. And the question is,
how do we seek the attention of God in our prayer? Sa usang pamaagi nato nga makuha nato ang atensyon sa Ginoo, diha sa ato ang mga pag-ampo. Sa usang pamaagi dahil kita mo ampo, aron makuha nato ang atensyon sa Ginoo. Our first reading and our gospel, no? Karong adlaw, klaro nga nagpadayag ni ini. Usaon nato makuha ang atensyon sa Ginoo. Sa ato ang ebanghelyo, si Kristo mihatag kanato og sambingay sa duha ka tawo nga nag-ampo sulod sa templo. Ang usa Pariseo, ang usa kobrador sa buwis. Both of them nag-ampo sulod sa templo. Apan dunay pag-ampo sa usa ka tawo nga gisgutan sa templo, ang nakakuha sa atensyon sa Ginoo. The prayer that pleases God very much. Ang Pariseo, nag-ampo siya nga nagtindog at ubangan yun siguro sa imahe sa Dios. Ang yang pag-ampo nagkanayon, nga nagpasalamat sa Dios kay dili siya sama sa kobrador sa buwis. Ang yang pag-ampo nagkanayon nga dili siya hakog, dili limbungan, ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat sa Dios nga nagpuasa siya twice in a week, no? Nagpasalamat sa Dios kay mihatag siya og bahin sa iyahang abot. Kung atong tan-awon maigsuon, wala kini gikahimot-an sa Dios. Tungod kay ang Pariseo was not actually praying to God. He was praising himself. Wala siya nag-ampo ngadto sa Ginoo, kundi nag-ampo, nagpasalamat siya, nagdaig siya sa iyahang kaugalingon. So sa ato pa maigsuon, ang unang makapatandog sa Dios sa iyang atensyon kung mag-ampo kita is our prayer of humility. Gani, kung atong i-analyze ang gospel, ang posture, ang posisyon nga gibarugan diha sa Pariseo sa pag-ampo sa templo, nagpadayag sa iyahang pagkamapahitason. Was there standing, no? Maybe in front, no? Samot pa nga ang iyang unod sa pag-ampo is more on praising of himself. Lahi ang gihimo sa usa ka kobrador sa buwis. He acknowledges his own sinfulness. Wala niya gidagi ang kaugalingon, kundi giila niya ang kaugalingon nga usa ka makasasala nanginahanglan og pasaylo panabang og kaluoy sa Dios. So sa ato pamaigsuon, diha sa atong pag-ampo, nagtan-aw ang Dios diha sa ato ang disposisyon, our intention, dili ang ato ang posisyon. Diha sa atong pag-ampo mga igsuon nga mapaubsanon kaayo. We are not there praying to report to God all our accomplishments or our achievements, because we are not obliged to report that to God. Mao na mas gikahimut-an sa Dios ang usa
ka kubrador sa buwis. Gani mga igsuon, ya sa unang pagbasa, nadungog nato nga ang pag-ampo sa usa ka mapaubsanon musaylo sa mga panganod ug magpadayon sa pagsaka ngadto sa Ginoo ang labing halangdon. Sa English na the prayer of a humble man pierces, musaylo, mulagbas sa mga panganod. Ang panganod symbolizes the presence of God. So therefore, ang atong mapausanon nga pag-ampo at ubangan sa Dios, mulagbas padayon niya sa kasing-kasing sa Ginoo. Mao ni ang dakong kalainan sa pag-ampo nga gihimo sa Pariseo ug ang kubrador sa buwis. Ang pag-ampo sa Pariseo is just like reporting to God sa mga maayo nga nahimo. But nakalimot siya sa pag-ila siyang kaugalingon nga siya makasasala. Ug mauna ang wala nga gikaymutan sa Dios. God does not need our achievements. He needs our disposition in our prayer. Ug ang disposasyon ya sa tong kaugalingong kasing-kasing sa pag-ampo, mao gyud ni ang makakuha nato sa atensyon sa Ginoo. Sa lain usab nga bahin maigsuon, ang makakuha nato sa atensyon sa Ginoo, mao ang ato ang sincero nga pag-ampo, sincere prayer in our sincere penitence. Gani sa sugod sa santos nga misa, ang pari nag-imbita ka nato diha sa paghinulsol sa ato ang kaugalingon, diha sa rito sa pagpenitensya. Ang atong mga katilingbanong pag-ampo nagsugod diha sa ato ang panginahanglan ngadto sa Dios nga ato ang giampo. Apan diha usab sa maong mga pag-ampo, makita nato nga miila kita sa ato ang kaugalingon nga kahuyang, our helplessness. Nga miila kita nga nanginahanglan kita og Dios ug panabang diha sa ato ang tagsa-tagsa kakinabuhi. So kini mga igsuon, no? Ang pag-ila kanato sa tong kaugalingon nga makasasala, sama sa gibungat sa pag-ampo sa usa ka kubrador sa buwis. O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. So miila siya sa ang kaugalingon nga usa ka makasasala. Wala niya gipanghambog ang iyang kaugalingon ay ang mga nabuhat, maayo nga nabuhat, kundili ang iyahang pagkamakasasala. Mauni ang mga butang nga diin makakuha gayod sa atensyon sa Ginoo. Ug ang maghahatag